Children of God, mga anak sa Diyos. Sa panahon sa mga Hudiyo, adunay gitawag nga purity laws o mga balaod sa kaputli nga hugot kaayong gisunod sa katawhan. Sumala sa maong mga balaod, ang usa ka tawo nga adunay sangla o leprosy, giisip nga ritually unclean. Dili lamang kini isyu sa panglawas kundi usab sa religion o social acceptance. Ang mga masakiton kinahanglan mo puyo ladyo sa komunidad aron dili makatakod sa uban ug aron dili sad mahimong maangin ang uban sa iyang pagka ritually unclean. Kung adunay tawo nga muduol kanila, kinahanglan sila nga mosinggit og unclean, no? Hugaw sila aron makapahimangno sa mga tao. Wala sila tuguti sa pagsimba uban sa community ug kasagaran wala na ni gani ni sila makakita sa ilang pamilya sulod sa daghan nga mga katuigan. Daghan kanila ang nagantos dili lamang sa sakit kundi sa kamingaw ug pagsalikway sa katilingban. Alang sa daghan nga mga Hudiyo, ang pagduol o ang paghikap sa usa ka sanlahon usa ka dako nga paglapas sa balaod. Apan sa pag-abot ni Jesus, adunay bag-ong paagi sa pagtan-aw sa mga masakiton o gisalikway. Ang iyang kaluoy milabaw sa mga babag nga gitukod sa kahadlok o diskriminasyon. Ug mao ni ang atong makita diha sa ebanghelyo. Human sa wali sa bukid, gisugat dayon ni Jesus ang usa ka tawo nga adunay sangla. Ang maong tawo walay lain nga madangpan gawas kang Jesus. Ug si Jesus mitubag kaniya sa paagi nga wala damhas kadaghanan. Ug to cut the story short, naayo ang sanglahon. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, si Jesus wala mahadlok sa pagduol sa mga gisalikway sa katilingban. Ang sanlahon sa ebanghelyo milapas sa mga lagda sa katilingban pinaagi sa pagduol kang Hesus. Tingali daghan ang nahadlok dadtong gutlua og nibiya sa iyang duol. Apan si Jesus wala mulikay kaniya. Hinuon miduol pa gani siya og mihikap kaniya. Kini usa ka dako kaayo nga iskandaloso nga lihok sa maong panahon. Mingon ang sanlahon kang Hesus, Lord, if you are willing, you can make me clean. Matthew 8:2. Sa Binisaya nga hubad, Ginoo kun buot ka, mahimo mo akong hinluan. Wala na ngayo ang sanlahon og katungod nga makaduol sidya kang Hesus. Nagpakiluoy lamang siya kang Hesus. Ug si Hesus mitubag pinaagi sa paghikap kaniya ug pag-ingon nga gusto niya siyang ayuhon. Ipakita niini nga walay tawo nga layo kaayo aron dili na maabot sa gugma sa Dios. Hangtod karon adunay daghang sanglahon sa atong katilingban. Wala tuod sila'y aktual nga sangla apan sila ang mga gisalikway, ang mga gihukman o gilikayan sa uban. Mahimong sila ang mga kabos, mga pobre, mga binilanggo, mga nalulong sa bisyo o bisan ang mga sakop sa atong pamilya nga nasayop sa ilang mga desisyon sa kinabuhi. Usay, sama usab kita sa mga tao sa ebanghelyo nga mas mupili nga mulikay kaysa sa pagduol. Apan gitawag kita ni Jesus sa pagpakita sa kaluoy o sa pagdawat. Si Jesus wala mahadlok sa pagduol sa mga gisalikway sa katilingban. Ikaduhang punto, ang pagtuo nagkinahanglan sa pagduol kang Hesus uban sa pagsalig ug pagpaubos. Ang sanlahon wala joy maipanghambog. Wala siya influence o dungog. Ang iyang gidala ngadto kang Hesus mao lamang ang iyang kasakit ug ang iyang pagtuo. Ug igo na kana alang sa Ginoo aron mulihok sa iyang kinabuhi. Gipakita nini nga ang kabubuton sa Dios dili ang atong pagkalaglag kundi ang atong pagkaayo ug atong kaluwasan.
Usahay magduha-duha ta sa pagduol sa Ginoo no tungod kay mahadlok ta nga basin dili sidya mutubag. Apan ang ebanghelyo nagpasalig kanato nga andam siya sa pagpaminaw. Daghan kanato ang adunay kaugalingon nga mga sangla sa sulod sa kasing-kasing. Mahimong kini sala, tungod sa sala, sa kasakit, pagdumot, pagbasol nga dugay na natong gidala-dala. Usahay maghuna-huna ta nga dili na ta angayan sa gugma sa Dios. Apan ang sanglahon nagtudlo nato nga ang hustong tubag dili ang pagpalayo sa Ginoo kundi ang pagduol ngadto kaniya uban sa pagtuo. Ang Ginoo makahimo sa paghinlo o pagbag-o sa atong kinabuhi. Ang pagtuo nagkinahanglan sa pagduol kang Hesus uban sa pagsalig o pagpaubos. Story time. Nindot nga mahinumduman dinhi ang kinabuhi ni Father Damien sa Molucay. Siya usa ka pari nga natawo didto sa Belgium apan nagmission didto sa Hawaii. Niadtong panahon na adunay sangla, ginapadala na siya sa isla sa Molucay aron magpuyo nga bulag sa ubang katawhan. Daghan kanila ang nawad-ag paglaom ug nagkinabuhi nga naidakong kasubo. Si Father Damien voluntaryo nga niadto aron pag-alagad kanila. Wala lamang siya nagwali kundi mitabang gayud siya sa pagtukod og mga balay, simbahan ug eskwelahan. Nakigkaon siya sa mga sanglahon ug naguban sa ilang mga kasakit ug kalipay. Ug sa human sa pipila ka mga tuig natakdan usab siya sa sangla. Apan sa usa sa iyang mga humilya, mingon siya, dili na my brothers and sisters, kundi we lepers. Kay usa naman siya kanila. Bisan na sakit, nagpadayon siya pag-alagad hangtod sa iyang kamatayon niadtong 1889. Ang iyang kinabuhi nagpamatuod nga ang tinuod nga gugma andam muambit, lakip sa kasakit. Children of God, mga anak sa Dios, ang ebanghelyo karong adlaw nag-awhag kanato sa pagduol kang Hesus uban sa pagtuo ug pagpaubos. Ang Ginoo dili gyud kapuyon sa pagpasaylo. Kung ang Ginoo dili mo salikway kanato sa atong mga kahuyang, kinahanglan usab nga dili pud ta dali mo salikway sa uban. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.